Tazria Metzora is naghisgot na sa balaod may tungod sa kanang pagpanganak. Kanang pagbuntis ba? Tazria meaning to conceive. Pagbuntis. Metzora meaning pagkasakit. So, duha ka klase nga kahimtang sa taong gisgutan na ni kanang pagbuntis, kung sa'y balaod na nahantod manganak, o unya, unsa po'y balaod sa kanang gitawag o nagkasakit. Kanang gitawag o sakit nga tsaraat. O, kanang gitawag o sangla. Pero actually, dili na siya sangla. Sangla or leprosy, mo na siya. Inis na siya. Ketong. Pero kani siya, lahi ni siya nga klase sa sakit. Kaya ang taang, ang gitawag o ketong, bisan gamay lang na siya niya, mudako, mahimo kang hugaw. Kumulukop na sa imuhang lawas, samot ng hugaw. Pero ang sakit nga gitawag o tsaraat, kung masakit kang tsaraat, mahimo kang hugaw. Pero kumulukop na ang imuhang lawas, mahimo kang clean. Oh, baliktad siya. Kaya ito na isgutan. So, the parshut of Tazria, she conceived. And Metzora, the one being diseased, katong nasakit, continue the discussion of the laws of Tuma, Bitahara, or gitawag o ritual of purity and impurity. Sa ito pa, naghisgot ni siya sa kanang giingon nga hinlo o katong dili pagkahinlo. Oh, clean and unclean. So kung masakit ka na, unclean ka. Kung maayo ka, gitawag ka clean. Okay. So niingon ang usaka rabay sa gitawag o libro nila, kanang gitawag o Midrash Rabbi Rashi. Niingon dire, si Rabbi Simlai said, just as man's creation took place after that a cattle, beasts, and birds, so too the laws of concerning ritual impurity and purity. So sama kuno sa kanang gitawag og pagbuhat sa mga mananap, human ana pagbuhat, gisgutan na kung asay limpyo, asay hugaw. Okay. Dunay pangutana dinhi sa Midrash niingon, why man created last? In all the creation, as we know according to Torah, that man were created last on all creation. Ganong last man siya? Why man last? Why was man last, created last among the creations? Ang tubag sa mga rabbis, so that if he is not meritorious, kanang gitawag og wala siya mag-succeed siyang kinabuhi ba? Gidi malas-malas siya. Mauning gidi malas-malas ko. Aro, katong tao nga, gidi malas-malas, maingon nga, gidi malas-malas ko kay ulahi manggugugi mo. So dili niya mapasanginlan ang taas. Kay kasagaran gud sa tua, basta mila-milao lang ganita sa itong pamuyo, na lang ganita mo abot ng mga katalagman sa kinabuhi. Kasagaran sa ito, ang basulo na ito, ang taas. May mga mandito, unsa namang kung sumi akong sala, Hashem. Mamani kasagaran in which naingon ang mga sages nga kanang pagpangutana na ito sa makagagahong ana is dako na siya ng sala. Questioning the authority of the Almighty is a great sin. Dako na siya ng sala. So, gihimo ang tao nga last, aron mo ingon siya sa iyang sarili, a jinnat preceded you, or a nail, kanang mga snail, are preceded you. Ulahi manggug ko, malas manggug ko kay, nauna manggug ang jinnat, kabalo taong sa jinnat? O kanang jinnat, mura na siya, mas gamay pa na siya sa kanang gitawag, o glamok gani sa manok. Bunhok. O, kanang bunhok, dunay mananap nga mas gamay pa ana. Oh, gamay kayo na siya nga. Kahinumdumo ni Roman Titus. Si Roman Titus mo na naguba sa templo sa Second Temple. Oh, mao na ang general sa Roma nga gisugo para gubo ng temple. Mao na rason, mao nang mananapa ang nagpatay kang Roman Titus. Giunsa man niya? Sulod diri sa ilong, ni sulod sa utok, gikutkot ang iyang utok. Mao nang gitawag jinat kay gamay kay na siya nga klase nga applies. Anong lupad mo na siya, mura mo na siya tungaw. Naagya po na siya kay, usama na siya kaklase sa creation ni Hashem. Actually, daghan kay tag creation ni Hashem nga wala na ito makita. Panahon sa katong 10 plague di ay, katong paghatagan ni isa, kan katong locust, dunay usa ka klase nga locust nga murag damang. Na kung maigo kasi ang hapak, mamatay ka.
Unya, kung imo siyang pusilon, pong, igo siya, mabungkag siya. Pero pagkahuman niya bungkag, mabalik rin siya og buhi. Motong ang mga Egyptohanon ato, mahadlo kaayo. Moto kay, tanaw nila, mahurot man ang Egyptohanon o kapatay ato, tungod ato. Moto ang makagagaho mismo, nagtudlo, nga ingon anaon na siya pagpatay. O, unsa ra may paagi sa pagpatay, gituduan sila, makuha lang sanga. Pagkahuman, bunalan ang tiil. Kisa ba ko'y magtuo sa ingon anak nga klase nga mananap, nga patpatra ang pwede mo patay. Ito dahil, hadlo kayo ta, sundang din na, pusil. Uyak kayo ni sundang nila, pagbungkag anak, balik man, mubuo man. Pero dili man anak to makita sa gitawag og tanak or Biblia. Ngano man, gawas sa gibuhat nga tanak, kigipili raman sa panahon ni Hari Polidulpos, ipilian naman to iyang mga sinulat, daghan ka iyong mga sinulat nga wala na apil sa pagpili. Og tuan na dito na isgutan. O katong tanang sinulat, valid to siya. Nagisgot ang Talmud Nida 31a, if the woman gives seed, kanang maunag kagawasan ba? Kanang sa babae ganis intercourse, kung ang babae muuna, she gives birth to a male. If the man gives seed, kung ang babae, lalaki mo ay mauna, babae ang anak. So ang uban, diri sa wala, basta diri mo agi sa wala, sa dato? Bayo, isto o, sa ilaha sa mga Hudiyo na apod. O, pero ang gibasihan is kinsay mo na. To understand this concept, it applies to the service of Hashem. Para masabtan daw nato ni siya, ma-apply ni sa servisyo nato kang Hashem. Di ba, nakita man nato diha sa kasulatan nga nag-ingon nga ang Israel, mo'y bana, amoy asawa ni Hashem. Sa ato pa ang bana, ang makagagahom. Okay. So, if Israel is called a woman, kay siya man ang asawa, sa ato patago nato siya babae. O ang makagagahom is bana, sa ato pa matawag nato siya nga lalaki. Sumala sa nasulat, on that day, niingon ang Usia 2:18, on that day, you shall call me, ang giing ng yo, Israel. You shall call me Ishi, my husband. So niingon dre, so just as in case of the human man and woman, when the woman gives seed, so kung ang ingon nga babae ang Israel, kung ang lalak, kung ang Israel mo unang mubuhat og butang nga iya sa kabubuton sa mga gahom, ang Israel mubunga og mayo. Pero kung ang makagahom mo muunag buhat, mubunga gihapog maayo, pero less as expected. Gamay siya kaysa gi-expect. Ngano man, ang magagahong mo may naguna. Pero kung kita mo ay muuna, ang Israel mo ay muuna, then, sobra-sobra ang panalangin nga ihatag sa mga gahong. Mauna, ang babae, basta mo ay muuna, granted na siya nga lalaking anak. Ngano man, ang lalaking anak is, kanang gitawag na siya, reward na siya sa usa ka managtiayon. Mao gani kay hinumdum mo sa una, sa panahon sa mga hari, tay, nga ang mga hari, basta makaanak ganig lalaki, magpista na sila. Oh, pero mga anak man na sila babae, ay, babae? Lalang, lakaw na sila asa. Ngano man, para sa mga hari sa unang panahon o para sa mga bana, ang usa ka anak na lalaki, ganti na siya. Buot pa sa buot, doon na kay gihimo ng mayo. Mawa na siya. Pero sa mga Muslim, ang gusto nila babae. Okay, kwarta man, ilahan man ang padurihan. Ilahan man ang ituri. Pagkahuman, ilahang padurihan. Niya, padurihan na igminilyon, kwarta gyud. Mura silang nabuhig baboy ba? So, sa mga gisgutan po din sa parsya nga sa human ang anak ang babae, ang bata nga lalaki pag edad og 8 years old, tuli-tuleon na niya siya. Kini siya nahimo ni siyang lalis. Dili po nato ni makita sa Biblia, makita nato ni siya sa Midrash Rabbah. Kay ningon dito, Isaac and Ismael were engaged into controversy. Lalis ni si Ismael og si Isaac. Ang lalis nila, said Ismael to Isaac, niingon si Ismael kang Isaac, I am beloved to Hashem, mas gihigugma ko sa makagagahom, more than you. Niingon si Ismael kang Isaac, mas gihigugma ko sa makagagahom kaysa ni mo. I was circumcised at the age of 14. Dituli ko sa pag-edad na kong 13. Makamatngon na kong baot. Pwede na kumuingong dili, pwede na kumuingong o, pero nitugot jug ko. Tungod kay makagagahom na ko na nagsulti. Pero pwede kong dili. Pero uyunan dyan ako na nga tulion ko. Samtang ikaw, gituli ka nga walo ka adlaw, di ka kabalibad.
So less pinugos ang imong pagkatuli kay wala ka gitagaan og katungod nga mubaliban. Pero ako, wa jud ko mubaliban. Bisag pwede ko mubaliban. Di ba naay punto si Ismail? Alam ta niya? Naay punto si Ismail kay pwede siya baliban. Pero tungod sa paghigugma niya sa mga gawom, gitugutan niya nga matuli siya. Pero si Isaac, dili ka baliban. Kay usa mo pagbaliban sa walo kaadlaw nga bata. So unsa may tubag ni Isaac? Bitaw, tinuod bitaw na. Kanang imong gituli sa pag-edad ni mong 13, panit raman na. Samantalang ako sa pag-edad na akong 37, niingon ang makagagahom na ko, nga ihalad ko, wala gyud ko mubaliban. Gani, nagpahikot pa ko, kay basig makakisikisi ko, o dili ko matarong pag-ihaw. Oh, naisahan siya, kay mas tigulang man siya. Pag-ingog, ihalad kay sa, automatic, pa, hikti ko, kay basig makakisikisi ko, di ko matarong og ihaw. So doon na sa una pa lang, doon na yung mga butang nga wala na to kaayo siya masabti. Nga naan, nasulat na siya. Kay daghang kaig sinulat ang mga Hudyo. Daghang kay silang mga kaagi. So ningon po ang Al-Sheikh, usap po niya kaklase ng libro sa unang panahon. A Jew is in essence circumcised. Tinuli sila. Even if for whatever reason. His physical foreskin has not yet been removed. Niingon sila, bisan pa kuno dili tuliyon ang usa ka Hudiyo sa 8 days, but spiritually, ang Diyo tuli na daan. O, nasabta na to na? Bisag dili pa daw pikason ang ihang kinatao, ang panit, sa walo kaadlaw, ang Diyo giisip na daan na tinuli. So, of his foreskin shall be circumcised. The flesh need to be circumcised, pero kinhanglan tuliyon. But spiritually, the Jew is always circumcised from the beginning. Mo ganito nga, kung mabasa lang ninyo ang among nabasa, daghan ka ayong mga tao nga nigawas na tuli daan. Una, si Abel. Ikaduha, si Noah. Ikatulo, sa pailain ikatulo, si Eliezer. Eliezer ng bata-bata ni Abraham. Mga tinuli daan ang mga righteous people sa una daan. Tinuli daan ng magawa. Si Moses tinuli daan. Then, ingon ang Midrash Rabba, the law of the man and the law of the beast are equal. Kaya naan may lalis nga nahitabo sa creation ni Hashem. So, ingon ang Midrash Rabba, nga ang balaod sa tawag, ang balaod sa mananapparihara. Oh, the law of man is that on the 8th day shall be circumcised. Ang balaod sa tao, kinahanglan ang bata tuliyon sa 8 days. Pero, ang mananap, doon na ba'y tuliyon sa mananap? But the animal on the age of 8 is acceptable in offering. Pwede na ihalad ang mananap na mag-edad of 8 days. So the laws of animal and the laws of man are equal. So sa Keliyakar, the number 7 represents the natural number, di ba? 7 cycle of creation, 7 days of the week, 7 days purification of the temple. So grabe kayo ang 7 nga meaningful. But the 8, represents the huli. Mao ganito sa panahon nga ang Mishkan is gihinluan nila Moshe o ni Aaron, kauban nila Nadab o ni Abiho. Pero si Nadab o Abiho, wala makadayon tungod kay naghalad sila gitawag strange fire. Nasunog sila. Ang pangutana, unsay rason nga nung nasunog sila? Tungod kay niduol sila dito, nga wala sila tawaga. They are under training. Wa man sila suguan nga muduol. Pero niduol sila tungod sa ilang excitement ba nga muhalad. Ikatulo, niduol sila nga wala sila maminyo. Wala sila anak. Dili man ka pwede mo function sulod sa templo nga wala kay anak. Mao gani na nga kinahanglan kung magtudlo kag tura, kinahanglan na kay anak. Kaya ang pagtudlo og tura, function na dito sa templo. So ikaduha, they are not married. Nga nang wala man sila magminyo, kung nga daghan makaindalaga ang mga Hudiyo. Nung ningon ang Midrash Rabba, nga daghan kayong babae nagmahay sa ilaha, daghan kayong babae naghulat sa ilaha. Pero kay niingon man ni si Nadab ug si Abiho, ang igsuon sa akong amahan nga si Moshe, amahan niya si Aaron, ang igsuon si Moshe, hari. Ang akong amahan,
labong pare. Ang iyang igsoon sa akong amahan, akong uyuan, labong pare. Si Lazar. O kami, o mga matay na sila, kinsa may musunod. Kaming duha, sinadabog si Abiho. Pero, tingon nga kami manununod, kinsa man ninyo ang angaya na mo. Himo ang asawa. Oh, so nahimo silang garbuso. Ika, upat, nikuha silang kalayo nga dili gikan dito sa kalayo nga walay palong-palong. Basta gamiton gani sa templo, automatic yun na ang gamiton katong kalayo nga gikan sa walay palong-palong. Ang problema, kay dito man sila sa kusina ng uhag kalayo, nag-create man sila ka nagitawag o strain fire. Moto nasunog sila. Tip na nato makita sa Biblia na, mga kaana. So, daghang tagdili mo sabtan. So, shall remain the blood of her purity. So, kung sa dihang ang babae mga anak na, unyang iyang anak babae, magpabilin siyang hugaw. Sulod sa 33 years, 33 days. Kung lalaki, 66 days. So, ingon anak kadugay. Ngano ingon anak magkadugay ang... Oh, dili, ang babae, 33. Kung lalaki, 66. Ngano ingon anak magkadugay? Tungod kay, ang lalaki importante, kinahanglan yun nga ang babae ma-purify kay grabe po ang gihatag na kahugawan sa lalaki. So, damor hugaw, damor siya dugay, hinduan. Kay napsan? So, niingon ang Talmud Nida, 31a. Rabbi Shimon Bar Yochai was asked by his disciple, nungutana sa ihang estudyante. Oh. Why did the Torah ordain that a woman after childbirth should bring a sin offering? Anong kinahanglan man? Ang babae sa human siya mga anak, maghatod man siya sin offering. Okay, sa ako nang gikasulti sa itong mga fast lesson na ito, dito labi na dito sa Maramag, nga ang offering doon ay lima kaklase. Doon ay lima kaklase nga offering dito sa templo. Una, burnt offering. Sa ganitong burnt offering, halad na siya nga sunugon tanan o kana alang lang kang Hashem. Wala gay makaon ang pare, wala makaon ang naghalad. Okay. Sunod nga halad, gitawag na siya peace offering. Ang peace offering is muhalad ka. Unya, mukuhag portion ang pare. Ang sobra iuli sa imuha. Unya, ang pare nga nagkuhag portion, muhatag po na portion kang Hashem. Sa to pa maura to sunugon. Ug ang sobra atong sa pare nga kinuha, iya tong kaunon. Unya, katong gibilin pod sa tag-iya, giko kinuhaan, kaunon po to sa iyang pamilya, sa iyang pamilya. So sa peace offering, ang makakaon, tulo. Ang naghalad, ang gahalad, o ang magagahong. Muna'y peace offering. Apil na diha ang gitawag o thanksgiving, vows offering, o daghan pang uban. So ikaduha itong klaseng offering. Ang ikatulong nga offering is kaning gitawag o sin offering. Basta sin offering gani, automatic na ang ihatag ni mo mananap nga babae. Babae gud na matukmo, mananap, makanding, babae gud na siya basta sin offering. Ang sin offering ihatag nimo tanan sa pare. Pero ang pare mukuha ra nagporsyon, mao ihalad. Ang sobra pwede niya makaon. Pero ang tang naghalad dili pwede makaon. So duha ra sila makatilaw, ang pare ra nga naghalad ug ang katong makagahong. So, doon na po'y another offering, gitawag o guilt offering. Ikaupat nga offering. Ang guilt offering, kung makabuhat kag usa ka sala, nga dili kasigurado ba? Nga sala ba to? Hala ka nun, saka to, basi nakasala ko ato ba? So, maabot ng panahon na sa imuha, muhalad ka o guilt offering. Ang guilt offering, parihara na sa gitawag o sin offering. Pero ang imong ihatag, laki. So, hatag ni mo dito sa naghalad, makuhaan niya, ang pare ilay makakaon o ang makagagahong. After ana ikalima is tanang gitawag og meal offering. Gitawag na sa uban og food and drinks offering. Ang food and drinks offering, halimbawa magluto kog cake, dahina na ko ang pare ana. So kuha na ko gamay, ibili na kong uban. Pare, imuhan eh. Kuha na sa pare. Pagkauman, kuha siyang porsyon, ilabay niya sa kalayo. Ang uban, kaunon niya. So pareha siya sa peace offering. Makakaon ang naghalad, makakaon ang gahalad, makakaon ang magagahong. Dili actually kaon ha, ba't makasimhot siya sa baho? Oh. Ato lang nang ipa sa yun pagpasabot. Oh. Aso. So, ang meal offering after ana is katong gitawag ng halad nga para aduma. So, ang para aduma is katong gitawag og
offering of the red cow. Offering of the red cow, sa diha makakita, taglunlun yun pula nga baka, niya, puro yun pula, wala gisagol ito, may sagol puti, wag yun kuan, mauna yung gitawag o red hyper. So, himuon to, abuhon to nila, pag humag-abuan na nila, ang nag-ihaw ato o nag-abo, mahimong mahugaw. So, nahugaw siya, kaya siya may naghikay. O niya, pag humag-abo na, mangiti sila ka ng gitawag living water. Kanang living water is usana siya katubod nga wala gyud mo tilaw og hubas bisan gamay wala mo kunhod ang tubig ba for 7 years. Asam ta makitagtubod ana nga wala gyud mo tilaw kunhod bisag tinginit within 7 years. So mo na gitawag og living water. Mo na isagol dito sa abo sa red hyper. So pagkauman ana mangita na sila tanom bulak na siya nga red, kanang gitawag og hysop. So sa diha nga makita kag hysop ilan ang pungpungon, mauna ikutaw nila. Once, pagkutaw nila, ipisik na ko kang Aisa, si Aisa, malimpyo, gikan sa kahugawan sa patay. Moro po'y kaya niyang hinluan katong kahugawan sa patay. Nga naman, maumuna na yung klase nga kahugawan nga wala gyud ta mahinlui. Kay ang purification sa kahugawan sa patay is katong gitawag og 7 days. 7 days ang kailangan nga purification. Usa ta mahinluan mo, at tagpatay, mahugaw na ka. So pagkahugaw ni mo anak, kinahanglan ka maligo. Dili ka mahimong ilo. Hulat kag pito ka adlaw. Pero kinahanglan sa ikatulo ka adlaw, labayan ka grade hyper. Pak, continue, ikaw pat, ikaw lima, ikaw anong, ikaw pito, labayan na po ka grade hyper. Pagkahapon, usa pa ka mahinlo. Karon kayo may grade hyper. Isa, duha, tulo, dapat anak ka, wa matay anak. Ang mga hudyo wala may anak. So dili mahinlo. 6, 7, wala ka anak, wala mahinlo. So kung doon ay pinakahugaw, mas maipay makagunit kag baboy kay pagsalok, mahinlo pa ka. Pero ang kananggikan sa patay, bisan pag isa ka tuig kang magsigig hinlo, dili gyud ka mahinlo. Unless the red hyper is ready. Oh, doon na yung mga red hyper nga nakita. Pero ang problema, wala may masyak. Siya may mo anak. Mao man ay problema. So mamatay na lang ang red hyper, wala pay masyak. O Levites, wala may function ng Levites, kaya wala may templo. So kinahanglan ang masyak, kaya tukuron man ang templo. So kung na ang templo, na ang Levites, so ang Levites pwede makahigay sa red hyper. O na kay... At doon mangyad ang masyak. So kung na yung red hyper makitaan ron niya, mamatay, wala lang yapon. Mamanggi na siya balaon. So kining gitawag o kahugawan, kining gitawag the laws of charaat. If a person has the skin of the flesh, gitawag na siya sa Hebrew og siit. Gitawag po na siya sa laing bahin nga Hebrew is safakat or bahirit. Ang buot pasabot ana niya is katong patches of varying degrees of whiteness. Kanang mamuti puti wa. Unsa may nailhan nimo? Murag up up ba? Ang buni pulaman. Oh, kana siya up up mura na siya up up. Pero mamakpak ang imuhang up up panit. Mamakpak na siya. Mao na siya gitawag og charaat. Ang pangutana, unsa na siyang klasihang sakit? Niingon ang Midrash Rabba, Talmud Rashi, the plague of charaat, gitawag na siya charaat. The plague of charaat is only a punishment for lashon hara. Tanang bad words ga isulti sa imong baba, mugo sa imong baba mo na gitawag og lashon hara. Lashon hara means evil talk. Basta misturya kag batok sa imong isip kitao nga makadaot sa iyaha is lashon hara na siya. Niingon ang Midrash Rabba, the psalmist compares slanderous talk kana makadaot og nga istorya bahin sa is like a sharp arrows. Parihan na siya sa kanang pana of the warrior. All other weapons might in close quarters. So dali ra kay pagpangayog pasaylo tungod kay ay God sorry. Di ba dali ra kayo? Pero ang slight arrows dugay. Nanon pagtira ana pa igo adagan man diretso. Unsa ang pagpangayog pasaylo? Mura na siya duldul ba? Kung iyan na ko ang duldul diri. Sabwag na ko. Pagkahuman, ingnon ta mong punita, ang pangutana, mapunit ba na ninyo? Mapunit ang uban. So, manglupad, mamilit ang uban, nanilingan. Katong mga nanilingan, o mga namilit, ang pangutana, mapunit ba ito na to? Dili na.
So saan na to pagpangayog pasaylo sa gitawag og lasyon hara. So kinahanglan nato istudyon unsa gidain na siyang lasyon hara. Kay kaning lasyon hara isala na siya sa dila og naingon ang yalkot shimuni. To what may tang be conferred? Asa man daw nato makumpare ang tang kadi atong dila. Makumpare daw nato ni sa usa ka iro nga gihiktan og bakal. Usa ka iro nga gihiktan og bakal human gikulong nato sa usa ka bakal nga box, gikulong nato sa usa ka bakal nga box. Unya ang bakal nga box, gikulong mo po nato bakal nga box. Pangutan, na siya makit-an wala. Wala, di ba? Nya, kung imo nang buhian, unsa may resulta na niya? Dakan-dakan na siya mura na siya manok nga gipreso nimo ba nga ug imo buhian? Takalagdagan lang, murgway buot. Oh, ingon ana daw ang lasyon hara. Taka lang. Taka lang istorya. Bisag wala kabaloon sa iyang istorya. So, evil talk. Ningon ang Talmud Irakim 15a. Evil talk kills 3 people. Tulo ka klase ang maigo. Tulo ka tao ang maigo sa gitawag og lasyon hara. Kanang pagyawit-yawit na to og dili maayo. Kay una, igo ang speaker, igo ang listener, igo ang istoryahan. Halimbawa, atong istoryahan si Marcos, si Bungbong Marcos. O, maglasyon haro ka. Si Marcos, kung ano na daw, pang kainan niya. Ikaw nga naminaw, igo ka. Ako nga nag-istorya, na ako'y silot isa. Ikaw nga naminaw, na ako'y silot duha. Siya nga gistoryahan, na ay silot isa. Ang naminaw, duha. Nga naman, gidawat man niya, na may talambagod nga giingon nga, naga ni istorya nga, daot sa imong isig kataho, do not consider it as correct. Ayaw nagsakye. Kung pwede, biyain na siya. Kaya wala man, nisumpay pag yung kag-istorya. Bitaw no, bantugra. Oh. So, yun na ang kuan. So, tulo ang maigo. Una, ang nag-istorya. Ikaduha ang giistoryahan, ikatulo ang ilaha ang ilahang subject. Ngano mang naistoryahan po tong subject, ano na appeal man siya sa sala? Yes, tungod kay nagpakita po siya lihok nga dili maayo, mao tong naistoryahan siya. Pero ang ihang sala equivalent lang sa giistorya. Pero ang naminaw double kay ngano man usumpay pa. So lasyonara is any derogatory or damaging. Kanang derogatory meaning dili maayo ba, kumidya nga gara-gara. O mo na gitawag derogatory. Or damaging, makadaot nga istorya batok sa isig katao. So anything which is publicized bisan unsa nga imong giistorya sa kadaghanan would cause the subject physical nga makahimog kadaot sa imong giistoryahan physical or monetary or would cause him anguish, maghatag niya kagool or kahadlok, is lasyon hara. So kanang mga bata gani, la, sige, nimumudihad, tugidiha. Kung sa may nag-create na sa ilaha, kahadlok, lasyon hara na siya. There are many commandments, positive or negative, which can be violated when someone speaks lasyon hara. Daghang kaayog commandments nga mabayulit tungod aning lasyon hara. So dapat nasa teaching sa Judaism nga ang sala sa lalaki usually good nga lisod kaayo mabali is wasting seed. Maglusi ba? No, wisik-wisik. Mao manay rason nga nung gipatay si Unan ug si Er. Ako ba na naistorya sa inyo ha? Sa una, tunayage. Nga ang wasting seed nga sala is ikamatay na nimo. Ilang giasawa si Kinsaman? Si Tamar. Oh. Niya kay si Ir, dili man gusto magkaanak. Ngano hindi man siya gusto magkaanak? Kay maguba man ang view sa babae basta magkaanak. Ngano dai magkaanak? Mudako man ang dire. Mudako ang tutoy, mudako ang kon. So pangit na kay view yung asawa, dili siya gusto anak. So para dili niya, para dili manganak, iyang iwisik, iyang withdraw, iwisik. So diha diha gipatay dayon siya ni Hashem. So ang balaod sa Dio, automatic musunod ang manghod nga si o si Unan to, musunod ang manghod nga si Ir. Pag umangpon mo, gibuhat ni Ir, namatay. Kaya kay gitag na man nga si Tamar o sa kapropeta, gitag na man nga makatilaw siya kaliwat, gikan kang Huda.
Sumutong iya pong gitintal si Huda para matuman nga magkaroon sila og kaliwat ni Huda. Mauna nga ang kaliwat ni Tamar is nahimong dako sa ulahing mga adlaw. So daghang kayong balaod kung maglasyon harata. Daghang kayong balaod nga maligsa na to. Okay, una niingon dire, there are many commandments, positive and negative, which can be violated when someone speaks lasyon hara. Daghang kayong masupak na balaod. Okay, niingon, do not go about as a talebearer among your people. Limo makadungog kag istorya. Oh, mo ana ka ikaw mo magdala sa istorya si kuan ba si Tarpulano, si Tarpulana. Gidili na siya na magdala og mga tabi-tabi gikan sa asang dapit. Okay, that is lasyon hara. This is a basic prohibition against speaking lasyon hara. Napoy giingon sa Torah nga do not place a stumbling block before the blind. Oh, unsa may example ani niya? Halimbawa, moingon ta, one who involves himself in lasyon hara, naglasyon hara ka, is helping others to violate the prohibition as well. Once maglasyon hara ko sa imo ha, gitabangan ta ka nga matakdan sa akong lasyon hara. Nga nasultihan ta man ka, unsa may tuyo nako? Para lang gina ka istorya, pero lasyon hara to, ikaw po nga naminaw, ni sakay po. So nakasala ako sa akong pagpakuan mo, pero ikaw, duha kay kabalo ka lasyon hara na, nga nung gi, dawat ni mo. So dubli ka. So dako na siyang sala. So, gano'n man, gitabangan man mo siya nga malasyon hara siya, pwede naman tatong ako alang itong istoryaha to. Kabalugog kong makadaot to. Nga nung kailangan man ako siya i-sabwag. Nga, ikaw po nga kabalong nga dili na kailangan isabwag, nga nung gidawat man po din mo, nisumpay pagyog ka. So duhang silot sa naminaw. So dapat kung naay istorya nga lasyon hara, dapat, basta makadaot gani sa dungog sa isig kataw, dapat biyaan na ni muna. Kaya kung ikaw maminaw, automatic, times 2 ang imong sweldo kaysa ng istorya. Yung raya mo lasyon hara, at mga makaayos sa isig kataw? Walay lasyon hara nga makaayo. Di ba ka nang istorya, kung pasal ako niya, ako na, ayaw, pagbantayan sa panaw eh. Wala utang gano'n, hindi mong bagay, wala yung pasasan. Hindi siya kabalo, biktima mo siya. Lasyon hara na siya. Ang ano man, nagsulti ka sa tinuod na palautang siya, naingon magkag-awa na, maot na siya. Kung pangutanong ka, unsa man to siya, kuan, pero sa akong nahibalaan, oh, i-warningan niyo siya, dili na mubayad. Pero ay nagsumpangi, ay nagsumpayi nga, oh, daot na siya, kuan kayo na siya. Ang pagsulti tinuod, kung naay mangutana, dili sala. Pero ang pagsumpay sa istorya, sa pangutana, diha ang sala. Ang pangutana nga, may ba na siyang bayad? Ah, ayaw ng putanga, kay di na mo bayad. Maot kay na siya, daghang kay utangan ani ah, dito lasyon hara na siya. So kung na mag CI sa imo nga usa na siya, pangutana lang dito bay kay wa bi ako kuan na dili kay bisi kay ko nga tao. Pero ang pagba pahinumdom, papahimang no. Oh, sala gina siya. Oh, dunay gitawag nga bakak nga giconsider nga dili sala. Katong muluwas og kinabuhi. Oh, basta gani nga, maingon nga, Brad, asa ang balay ni Tarpulano? Niya kabalo ko lain, manitawhana ni. Mura manig, tirador ni tawhana ni. So nga, ah, awa, ba ako kabalo ba? Bagura ko di rin, makaka, isa kaila ka. Oh, pero nag-save kag life. Mo na gitawag og white lies. Diha lang panahon na nga, pwede ka magbuhat og bakat. Oh, bakak na siya. Ngano man, sala na siya. Ngano man, disgusto man siya nga muhatag. Mayon lang dai kag nabi ako kwarta pero nabi ko gigahinan ani. Oh, ikaw mauli nimo before anong panahon na sa akong gigahin. Okay ra. Ana ang tatarongon og istorya pero mo kag wala pero tagingting bukol-bukol. So, bantayan na siya. Kay ang sala sa lasyon hara is equivalent na siya sa wasting seed. Makamatay na. So, kainumdum ta si ni Miriam, igsoon ni Mose. O, kainumdum ana. Di ba si Mose, nakaasawa o ni Chipura? Si Chipura, kinsang anak? Kan Jitro. Si Jitro, unsa man? Midian priest. Karon, kay Midian priest siya, sa to pa, dili siya sa Israelitas. Pero si Mose, nakaasawa o dili, Israelitas. Karon, ingon man na karon si Miriam. Moshe,
Nganong nangasawa man kakay? Atong panahon na, pagawas nila sa Egypto, sa dinana sila sa tabok sa dagat. Si Jethro, kay gibulagan man guna niya si Kwan, si Sipura. Sa pagpaingon pa lang niya dito sa Egypto si Moses, human siya nakikistorya sa makagahom dito sa burning bush, nisugot siya kay, ang atong pagtuo, di ba one day lang ang pagistorya niya sa burning bush? Pero dili, sa oral, ingon 7 days siya, nakikistorya dito sa burning bush. O sa ikapito kaadlaw, nisugot siya, nga muadto sa Egypto. Pero iyang gidala ang iyang asawa o iyang anak. Sa dihang naagi na sila sa bukid nga gitawag bukid nga balaan, nasugatan niya si Aaron, kasi Aaron nanugway mansad. Ningon si Aaron, asa man ka mo siya? Mato ko sa Egypto akong luwason, ang mga Israel dito nga naulipon sa Egypto. So sa mga pwisulti ni Aaron, ah, maayo da ay, kay mo luwas ka. Pero kinsa man na imong kauban? Amo ni si Tsipura. Ako ang asawa, anak ni Jethro. Kani akong anak, kinsa may anak ni Moshe. Si Gershon, og si Eliezer. Sinadab og si Abihu, anak na ni Aaron. So, si Eliezer, si Gershon og si Eliezer. Okay. So, mauna yung akong anak, si Gershon og si Eliezer. Mauna yung akong asawa, si Sipura. Ah, maayo, kay muli ka, nagdala pa kag pamilya. Sa ato pa, luwason imong Israel, pero gadala kag biktima. Kung sa isulti ni Aaron, gadala kag biktima. Ganon magdala man siyang tao dito, muluwas gani siya, dapat di siya magdalag tao dito. Ibilin nung taon niya, kay maimo mo itong ulipon din nag-abot sa Egypto. Luwason na po ito niya. So nakaunaw na si Moshe nga, ah, mag-concentrate na lang ko ani, madamay man din akong asawa, akong dalon, mag-concentrate na lang ko ani kang Hashem. Gibulagan niya si Tsipura. Albulag na lang sa ata, kay concentrate lang ko Hashem, akong luwason ng Israel. So si Tsipura yung taon ni uli. Nagila. Dito kang Jethro. So, tood man sa paggawas na sa Israel, nakabalita aron si Jethro. Kay doon na may tao nga kanang gitawag og collector, religion collector. Kabut tayo sa religion collector. Kanang tao nga sige lagbalin-balin og tinuhoan. Makaabot og saksi, saksi pud siya. Abot sa badista pud siya. Nabalita man na kang nibalita man na siya kang Jethro. Jethro, sikat kayo si Moshe. Ano Jethro? Oh, sikat na si Moshe. Bulugan mo ganin niya akong anak, sikat ni noon siya. Ingon na siya, sikat kasi mo siya. Huwag ka kabalong, gipagawas niya ang tanang Israel sa Egypto. Gibuak niya ang dagat. Shucks eh. Jethro ha? Kaya mo ito niya? O mo ito nga, ah sige sige, akong aton ako ng klaron. Ah, bantay, kana iyang katabang. Andama akong mga gamit. Gamit ni Tsipura sa ito, padalo niya si. O Tsipura. So dahil nakita na sila, dito ni Moshe, si Moshe ni hapa sa tubangan ni oh, Jethro. Kung niya pa, dili na naka-istorya sa inyo ha, kay lalum na kay na siya. Okay. Lalum na kay na, tungod na sa soul. Tungod kay si Jethro doon ay soul ni Cain. Samantalang si Mose, ang iyang soul is soul ni Abel. O niya, ang soul ni Cain, mas labaw sa soul ni Abel. Di mo tanag nga, no? Gawa sa pagkamagulang. Mangunta na mo nga, no? Okay, niingon ang ural na sa dihang naghalad si Cain. Gidawat ang iyang halad. Kang Cain wala. Apan sa dihang humaghalad. Ang Abel nagdawat. Kang Cain wala. So, niturok ang jelosero ni Cain. Iyang gibunalan si Abel. Pagbunal niya si Abel, kang Abel, isa kahapak, namatay si Abel. Pangunta na, nganong mamatay man siya isa kahapak? Wa man gani itong gipusil ni Matubato, nga pila to kabala gigamit, 300 kapin buhi gani. Kadaghan diha mabunalan, naligsan pa buhi gani. Kato sa kahapak patay na yun. Nganong mamatay man siya? Nga kabalo magyuta nga ang bayad sa sala, kamatay yun. Nganong mamatay man siya? Yes. Mo na kuan nga. Wala, dili man na nato, mabusabtan ko sa Biblia lang nato kuhaon. Yes. O sa may sala ni Abel? Dili ang gihalad ang itanaw. Ang kalayo nga gikan sa trono ni Hashem, sa trono humagawang. Kaya sa una, maghalad sila, dili sila magdagkot. Ang kalayo gikan sa kang Hashem, sa makagahong muot-ot. Karon, dunay balaod ana, nga basta gani, makakita kag kalayo nga gikan sa taas, bawal na siya tanawon. Usa gina ka grave sin.
patyon yung gawas sa makakita ka na. Dili, sala ang makakita, pero ang pagtutok, sala. Muna, pagikan na na, buto. Moto, decreed siya na mamatay. Kung makita ka layo, dapat, ching, ayay, nagtanaw. Muna, rason nga nung ang rainbow, dili, patutok. Dili man na siya kalayo. Katog yung muutpot sa kalayo. Kuan man siya, meteorite man na siya, kanaan man ang planet nga nabungkag. Ano na siya? Bato na siya nga nagkalayo tungod sa iyang paglagan. Oh, katong kalayo nga gikan sa trono ni Hashem nga moimutot sa kalayo sa halad. Kalayo gito siya. Oh, mature to siya, mature. Oh, mature to siya. Mature to siya. Usa to siya kabakal nga planeta. Nga gihimo niya pan. Meteorite to siya tayo. So, kato siya, anak mo to'y sala ni Abel. Nga nahi mong hinos. Pero si Cain, taas pa kay kinabuhi. Niabot pa siya hapit hantod sa lunok. Ana kapatay siya si Mitusila lang og kato si kwan lang si Tubal Cain og katong iya nga po tumbutang nga Tubal Cain nya pero hod kay mo pana ngortoy naka patay siya so nakita si Aaron ron so concentrate na nakagawas na ato na si si Jitro pagkita nila ana naguli ron si si Pura og si Moshe karon nakita man ni Miriam. Miriam, Moshe, ganun nga sawa magkana. Kaya wala man siya kakita dito sa pag-adto ni Moshe sa Egypto. Kaya gipapauli man si Chipura. Pero sa pag-adto ni Chipura dito nga nakiguli siya, giminyo anak niya Gutro, nakakita si Miriam. Naingon si Miriam nga, ano yung nag-asawa mi dyan hon mana? Katulang nga punto, gisilutan si Miriam o Charaat. Katulang nga istorya. Ganun yun ang tumanto nga, igor naman siya nag- istorya nga, nanong nangasawa man kaana, tungod kay ang pagka-istorya niya, dala man good BIBI sa isig katao. Murag na kaminos, wala nangasawa man kaana, nga manghintil man na. So mo itong nga gisilutan siya nga sa sakit sa Charaat. So niingon ang balaod, dapat, you have love. Love your neighbor as yourself. Dili man na ni mo igsoon, dili man na Israelitas, pero kinahanglan ni mo na higugmaon. Ayuhan ang istorya, kumusulti ka, sumala sa balaod, bawal, dapat istoryahon ni mo nga uban ang ma. Ang problema kay pagka-istorya ni Miriam kay medyo nakaloko man. So this is the source of do, mauni ang source sa pag-ingon nga, do unto others what others want to do unto you. O, kamantay mo, anak. Buhata sa uban, ang gusto ni mong buhatod sa imuha sa uban. So, aron dili ka masultihan, ayaw pagsulti og maot sa imong isig kataw. Kay gusto magkaka nga dayigon sa imong isig kataw, then kinahanglan mudayig pug ka sa imong isig kataw. So, ang lasyon hara ni ningon diri even if bisan pag tinuod na siya. O bisan pag tinuod na siya, pag ingon nga, Brad, imong asawa Brad pangit no. Pero tinuod jud nga pangit. Bisan pag tinuod na pangit na, lasyon hara na siya. Bisa pag kinuod na. Uy, makagwapa niya. Makakaraharaya mo. Oh, lasyon na ragya po na. Kapalok kang pangit. Ingod yung kagwapa. May ingod yung ka, Brad. Wala gi kuan ng kuan, ang makagagahom no. Wala gi chay kuan ba. Alang na to, ang binuhot sa makagagahom, gwapa gitanan. Wamota lang yun, ay mga taas yung buhok. Gwapa yung mga asawa, Brad. Taas yung buhok. Dito Brad, Brad, gwapo Brad. Kuwanda puti pong ipon. Ayaw yung sumpay. So it is bisan pag tinuod, basta gani o oh, makasakit sa imong isig kataw, nasyon hara na siya. Tayanan kay ni istoryan, tuot ta sigilan tagtuman trumaot kay tang istoryan. Ay wala na siya, useless na siya tanan. Tumano ni mo tanan, simba tanang adlaw lang, murag santo dito gludluho dito. Kanta pa ka nga murag santo dito, murag correct. Pero pag uli sa balay, napuno ka sa pang... Jawa-jawa dito pag uli. Storya maot sa imong isigitaw, storya sa imong ginikanan nga walay tahod, storya... Wala gyud, useless to tanang pag-alagad nimo. So, kinanglan, bantay kita sa dila. Tungod kay ang
Kamatayon o ang kinabuhi. Naranas nila. So a listener pressures the speaker to tell. Pito, basulti. Kung sa'y gisulti niya, tinood ka nagsulti na siya nga, kuan? Kanang pangit ang akong usawa? So ang listener po nga nagpugos iha nga magsulti o glasyon hara, makasala niya po. Niya, masulti ka nga, mahingalan pa ka. Pag-ingon nga, Brad, imong to asawa si kuano, tarpulana, siya nga, ah, maday, tama dito kung kuano, dunggan dahil. Saan naman dunggan, Brad? Kuan, pangit man daw si tarpulana. So it's about the speaker of family. The speaker includes himself in the derogatory description. Diba, maingon ka nga, kanyang pamilyahan yung hinungdan. Tanaw na ito, kung siguro wala po yung nahimong maayo, munang maingon ta, kaning, oy, buot yung pamilyahan eh. So, bisan ikaw nga nagsulti, bisan pag imong kapamilya na yung nagsulti, apil ka sa imong isaway. Kaya kapamilya man na nimo. So, doble imong sala. Naghatag ang glasyon hara, imo pag yung istoryahan ang imong kagalingon. So, doble ang imong silot. Kaya yung sa may big example, anak. Guwapo lagi kabay no? Maingon po siya nga, kung ano eh, dili, sala man isang papa, nga nung pangit po. Ano ba? Wadyo ko kita bayog ka ng guwapo sa among kaliwat. Sa ito pa, hasta ka pangit. Kala siya, sala na siya nga naman, gidaot ni mo imong kauling. Mauna siya, gitawag og abok, lasyon, hara. Doon, anong di magkamuapil dito? Mauwaw ko kay pangit, manggog ko. Ano ba? Kanang daot ni mo imong sarili. O, silpiti ka ba? Oh, lasyonara na siya. Ngano man, imong giunay og daot ang imong sarili. Dapat dili gidaw. Dili, pwede na may sugo nga magmapainugsanon, pero ayaw yatake imong kagulingan. Humble-humble kunuhay ba? Unya, tungod sa imong kahumble, nahinay ka nimong kahumble, ultimo imong sarili, imong nangyatakan. Dili na siya maayo. Humble. Maingon nga, kung nagibayin mo, no, mga kaliwata ba, mga tambok, ay po, ingon nga, ako mga ginikanan, sa akong mga patuyangan mo ko sa kusina. O, oh, lasyon hara to. Siya nga, anak man ko, kay kusog mo kumino mong tubig. Anak na lang, kunan na lang tanan para di ka makadamay. Ah, nasaktan ninyo? Hmm. Sala yun. Pero ang sala sa lasyon hara, mas grabe. Kay kining lasyon hara, sala ni sa pagpatay. Equivalent sa pagpatay. Oh, batayan na ni siya. Okay, doon na sa tanang balaod sa makagagahom sa Hudiyo na pulo. Sa balaod sa Hudiyo nga na pulo, tanga na Ten Commandments. Oh, ang Ten Commandments, pwede ni mo masalaan ang uban. Pero doon ay tulo nga kinahanglan dili gyud ka makasalaan. Una, oh, una, idolatry. Kinahanglan ang imong simbahon o makagagahom sa Israel. Ikaduha, blasphemy. Kinahanglan, dili gid nimo pasipalahan ang makagagahom. Ikatulo, kinahanglan, dili ka magmarder. Sa bisan unsa nga paagi, basta gani, bisan pagtiunan ka, dapat kaning tulong sala, dili gid nimo ni buhaton. Bisan pagtiunan ka. Okay. O sa marder, under diha ang gitawag og lasyon hara. So kung makasala ka lasyon hara, tablara nga nakasala ka og murder. Patay ak na nagsubdit siya. Okay, sa pagpatay, okay, ana maguna siya. Ang Bisaya nga Luther cha, ayaw pagpatay sa Bisaya is dili na siya mabaw na siya nga binisaya. Mas masabta na to siya kung i-English. Ang Luther cha sa Hebrew, gitawag na siya og do not murder. Ang gitawag og do not murder, ayaw pagpatay kung ang imong taong patyon dili mo sukol. Bawa, tulog. Kanang matulog. Kunya, muduo lang ka, muduslakon, murder na siya. Ganun man, wala may opsyon mo sukol. So kung mupatay ka, unya, ang tao mo sukol mo, mag-away mo, unya, mahinay ka ni mo siya patay, unsa may kaso? Homicide. Kaya ni sukol, nag-away man mo. Oh, muna'y kalainan sa murder o sa kuan. Mao ganitong Israel, nagdala sila balaod, ayaw pagpatay, do not murder. Pero sa mga nasod ngayon lang malabian, ilang kumat yun. Ano man ito, nagtalag mo sila, do not murder. Tungod kay, usaw sila musulong sa usak na nasod, ilang man ang pukawon. Mutawag man sila, turutot nga, kanang pang-away sa gira, tot, di syempre, mamata itong mga ilang sulungon, wala,
Ala Israel, apak mata mo mata, unhan na yung pana. Pag unag pana, nana sila ra sumusukol. Kay giunhan man sila. Ana ang style. Pero dili gyud sila mouna kay nga tulog man to, makuratan man to. O murder to siya. Pero kung ilang pukaon, unya musukol, ah diha, dili na siya murder. So ang gidili, murder lang. Wala giingon, ayaw pagpatay. Pag abot ron sa Bisaya, kay giingon man ayaw pagpatay. So di man na nato masabtan, gibot pasabot, bisag lamok, dili ka ka? Patay! Wala man na. Mau gani, bantayana ng... Oh, mabaw. So bantayana ng hubad sa Bisaya. Oh, bantayana na siya. So kinanglan, kung doon natay, pagkakataon nga magtuon ng Hebrew, magtuon yung Hebrew. Kaya mas masabtan nimo ang balaod kung kabalo ka mag-Hebrew. Pero dili bot pasabot nga, kung dili ka ka mau mag-Hebrew, makasala na ka. Dili ni sabot pasabot ana. Ang ato lang ana nga mas dali na tong masabtan ang balaod kung kabalo ka mag-Hebrew. Oh, dili wala equivalent sa kwan, wala equivalent sa Bisaya. Ah, siya. So lashon hara expresses itself in many forms. Dunay lashon hara can be factual such as stating that someone violated a commandment. Halimbawa, si Tarmulano ba? Napriso ba yan na siya ba itong sala nga kuan? Ang iyang sala, gisgutan ni mo, mo na gitawag faktual. Sala na siya, lasyon hara na siya. Bisan patog na kasala siya, ayaw isguti ang iyang sala. Unya kita kahilig na ba sa simbahan? Makakita ganito, hala si Bran, nag-inom-inom dito, unya nagkuyog babay. Kabalo ng sala to, gisgutan pag hindi mo. Ano man, magunuhon na magutas atong sarili nga yung anak, nakatarong. Adili niya ngayon tawahan na musturya diri kay daganig Jake, nakitana ko ni dito. So ikaw, musturya po silingan. Ang resulta, kaubanan, petisyonan, tanggalon. Pangutana, rightful ba to sa imo nga nagsulti yung anak? Mo ni gitawag og factual lasyon hara. Oh. Brad, nalagi kay kauban. Ano ba? Pero ayaw isturya nga daghan, kay maulaw man to. Oh. Ay isturyahin nga daghan ang tao kay maulaw man to siya. Doola. Oh, ayaw ipublicize ang iyang sala. Brad, kan? Nya, balo ko kan kan na Brad. Madaw-daw kay mong misis ana. Oh, ana kanang inigsuon nga istorya ba kinasing-kasing. Ano ang ta dili kay makakitag sala sa igsuon dayong? Isakay man po sa sala. Kabalo na nakasala ang igsuon, isakay pagyog ka. Ah, wala. Ang resulta sa simbahan, ngano man? Wala may pagbantay sa lasyon hara. Kita gani kang mali, ayog sakay sa mali. Pakasamahan nga total, siya may manubag, ana. Ikaw tanaw ka sa tao, mali kasi mong kruwasan. Oo. Oh. Marang yung sa kanta na, uno na sa pagtanaw, sa uman. Ana siya, so, dapat dili gina ni mo tanawon. Kaya nga naman, kanya-kanya matagpangatubang dito sa makagagahom. So, siya na ay sala, kita na ay sala, so kung magtinanaway tagsala, wala'y makasulot sa simbahan. So dapat, the more makasala ka, the more gani ka mo atong simbahan. O, oh, nakasabta na ito na, the more makasala ka, the more ka, para makonsensya ka. The more invited, Brad, simba, Brad, para mas makasabot ka. Eh, resulta ron kay ato na mahinuntan ako niyang mali, kaya nagtuotan kita'y tama. Pero katong nag-ingong kita'y tema, tama, pag-abot sa balay. Mang, paglungag na mang! Uy, wala nakasabot sa tura. Ang tura ni Ingon, higugma ang imo asawa. Tahura ang imo asawa. Nga naman, tungod kay ang kayamanan sa usa ka bana is ang asawa. Wala'y mahimo ang lalaki kung wala asawa. Marighteous lang ang usa ka lalaki kung naa siya asawa. Makatuman lang ang usa ka lalaki sa balaod kung naa siya asawa. Busa, panggaa ang asawa. Ang asawa, mubuhat na siya sa buluhato niya sa iyang bana. Oh, pag-atiman, matuto, pagmahal, package deal na siya. Pero dili bot pasabot nga ikaw ang bana, ikaw ang hari. Oh, tungod kay usaraman mo. Oh, ikaw ang head, pero sila man pud ang. Unsa pud ang ikaw ulo niya? Ug sa balay pa ikaw ang atop, ikaw ang haligi, pangutana mo kung saan ang balay nga, bumbong way salog. Way suga. Way suga. No, siya ang ilaw ng tahanan. Pero ang ganang rosa sa magbeetak ba, di ba? Kung
ang decision sa ang matumarang bana ng iba? Actually, ang final say ana sa bana. Pero collective na siya. Dili but pasubok bana, ikaw na magbuot tanan. Oh, dili na siya. I-consulta gyud na siya sa bana. Oh. Pero dili but pasabot nga bisag mali na ang decision sa bana, dili ka istorya ang asawa. Oh, musulti gyud pang mali gyud na pang. Mo advice gyud na siya. Kay dili tanang panahon tama ang bana. Kaysa may makakita sa mali sa bana ang asawa man. Silingan. So sometimes lasyon harap depends on the situation. Depende sa sitwasyon ba. Reporting that someone gave a certain amount for a donation can be derogatory. Halimbawa, Brad, kita na ako si Elder, ganiha ba, gitunol, 20. Di ko ha magkambyo sa sulod, 50. O, kanang mga ingon anak ng istorya, lasyon harag yapon na, although mali ito siya. Lasyon harag yapon. Nga naman, istorya man mo sa laing tao, wala man mo gidiriktag istorya sa iya ha. O, sa may rason mo, nga kailangan ni mo istorya sa uban. Brad, ako nabantayan, Brad. Baka natunol anak niya, Brad. Bako ang yun. Piso ra. Ganon ka baluman siyang piso ra itunol. Kaya mura dahi po'y buhat, magsigig bantay o pila'y hulog. Nalain na ba ni Himantayon? Tayo na, di ba na ikanta na? Libakera, Himantayon. Oh, bisag, ibala sa kanyon, dili, gyan mo ang kon. So ina na siya. So remember the story of Kurak and his family. Ang sama istorya ni Kurak. Kurak ba katong gikaon sa yuta sa panahon ni Moshe? Oh. Nga anong gihatag nimo ang pagkapare ngadto kang ilisupan? Oh. Nga kung buto naon si Kurak ikatuloman siya nga anak unta gikan sa mga igsuon ni Moshe. So kung dunay tagaag posisyon, ang problema gitagaag posisyon ni Aaron ug Moses ang anak manggod sa kamanghuran nila. Siya sa ikatulo, wala man siya gilabyan man siya, matong iyang asawa nga, sumang ka, ang halad, ilaha, tanan, ilaha, saan naman lai mo? So ang asawa, sige, paghulog. Okay, gilabyan siya, tungod kay, bright manggod kaayo siya. O ganing mga bright kaayo nga klase sa tao, sumala sa mga pagtuon sa mga Hudiyo, si Kurak is equivalent actually ni Moses sa Kaibalo. Nga, tungod sa kabright niya, grabe na siya mubuhat o mga storya ba? Wala siya ni pili kay. Kaning tao nga bright, taas kay na siya garbo, dili na magpalupig. Muto si Kurak, gilabyan. Kaya ang gipangita sa tura nga tagaag posisyon is ang mapainog. Sanon. Si Kurak wala man. So kinayon, bantayan na to ang istorya ni Kurak. Mag-isgot eh, taglasyon hara, bantayan na to ang istorya ni Kurak. Kinahalan, dili diyo ka masina sa imong isig katao. Brad, kung saman to si Kuan Pang ba? Si Ikson, kasi? Popoy, si Pipoy ba? Gitagaan lagi siya ni Mamang Uporta. Ikaw lagi, wala lagi. ano ba nga istorya? Oh, kanang istorya, actually, bantayan na to ang kaagi ni Kurak. Kaagi na siya ni Kurak. Nga, damay ang asawa sa sala sa bana. Nga naman, ang asawa mao'y tighulhog sa bana. So, kanang mga bahina, bisan tuod practical na siya, pero lasyonhara na siya. Bantayan na siya. Equivalent as murders na siya. Oh, tagkang kay bantayanan. Nagtuo ta simple lang nga kahintang ba? Oh, okay ra to. Okay ra to. Pero dili dai. Lasunhara na ito siya. So some kind of statement are not about degrading groups. Oh. Kana pong mga statement gani nga kana makadaot gani o grupo sa uban. Ah, kato ila elder kuan man to sila. Kuan man to sila mga kuan man to. Oh, istorya na dag maot sa ubang group. Grupo. Kumo kay dili nimo ka uban imo nang daoton. Lasunhara na siya. Ah, kanang kauban nila Elder Daghoy, kuan man na. Oh, kanang kauban nila kuan man na. Oh, but mubantay na grupo ba lain? Kay imo palusuton nga imong grupo ray tama. Oh, lasyon hara na siya. So daghang bantayan na no. Tuotag simple lang istorya. Okay, any means of communicating derogatory bisan pag sa istorya, basta makadaot sa uban or damaging information, true or may not true, this is lasyon hara.
mao gani nga og mustorya ta, kung dili man lang makahatag og kaayohan sa tuig sa tao, it's better for you not to talk. Mas maayo nga ayon nilang istorya. Apa sa imo tay? Mas maayo pa lang ang mga ayo. O mas maayo pang amang likay pa sa lasyon hara. So kung wala kay ka istorya og maayo sa imong isikatao, ayaw na lang og istorya. Tanaw na lang. Ayaw sakay sa iyang lasyon hara. Kung dalang ko na istorya dahil sa iyo. Oh. Kay posible nga ikaw nga nag-istorya sa iyang lasyon hara nga nagtanaw sa iyang lasyon hara, madamay ka. Ano man, musumpay naman ka. O ba, sakit sa pinag, eh, pagkatay mo yun. Muna ang Pinoy, muna yung lagmit nga makasala sa lasunara. Mga chismoso, chismosa. So listening to lasunara is generally prohibited. Gidili yun ang pagpaminaw sa istorya kung doon ay mag-istorya o lasunara. It is forbidden to accept or believe lasunara. Ayaw dawata, gidili ang pagdawat o pagtuo sa gitawag o istorya nga dili maayo. And by listening to it, one might cause himself to believe it. Tungod sa imong pagpaminaw mo to, o manggong ka. May ngayon ba ito? Bito, brad, no? Bang to, brad nga, ingon ana? Para sumpay ka. Muto, o mangka ka. Naminaw, mangka. So, dapat dili, yun. By participating in a session of lasyon harat, ah, kaning istorya, di ba? Uksimba gani, tanawar, God? Uksimba gani? Duka. Pero gani istorya nga chismis, ha? Tinod ka brad, atapok na. Kang kayo maminaw, sumpay pa. O, tulog. O, pero gani istorya na ganing maot gani, wala na, tapok na. Istorya mga yaga. Nagtuotang okay lang na, kanang mga pakatawa. Pero dili na siya okay. So, when a subject is known to commit certain sins, kung makasala, ta sa anak nga sala or haba other problems, it might be permissible to believe it. Halimbawa, si brother muadto dito sa patay, unya dito makita siya sa iyang kaway, muyong ka pang ayok adto dito pang kay naa dito si tarpulano na mo patay ra bagito katong pagingon nimo mo patay to lasyon hara to siya, pero kay giingnan kaniya para dili ka makaadto, para maluwas ka. So dili to siya lasyon hara. Ana pang panahon na nga pwede ka muusturya og lasyon hara aron maluwas ang imong isigkatawo. So mahimo lang tama ang lasyon hara kung ang cause niya is to save life. O pratong example na to ganina ba nga tag-asa ni Sinik, pero kabalo ka nga naay gabundol diri sa likod. Diha ba yan no? Ah, pagtaw-taw pung. So kabalo kang naa na ayaw gyud tugaan. Pamakak. Yo ko kailaan na bay. Murag taga dito, magsiguro na ito dulo ang layo. Wala yung nagkalo-kaloan ng blue nga balay. Muna. So the listener is forbidden from accepting the information bisan pag tinuod. So kita nga naminaw tay, dili ta dapat mudawat sa istorya bisan pag tinuod. Tungod kay, bisan pag tinuod ang iyang istorya, pero makadaot man to sa imong istoryahan. So dili ka gaw tay dapat dili ka maminaw. Then ayo dawat ang istorya. Ay di ko ana. Dire ra ko sa gawas, magerilyo ko. Mas okay pa.